Maayong hapon. Maayong hapon. Maayong hapon. God bless. God bless. God bless. Unsay nahitabo diri sa ebanghelyo? Nanagat silang Pedro pero wala sila'y kuha. Ug sa kalit mipakita ang nabanhawng Ginoo ug gisugo sila nga ibalik og taktak ilang pukot ug daghan kay isda ilang nakuha. Familiar, dili ba? Yes. Kay mao na ang gisugo ni Jesus katong pagsugod niya sa iyang misyon ug giingnan dayon niya si Pedro, "Sugod karon managat na kamo og tao." Diha nato makita ang gisugo ni Jesus sa sinugdanan, gisugo niya pagbalik human sa iyang pagkabanhaw. Ngano kaha? Kay aron matagaan og kahigayunan, bag-o nga chance ang mga apostoles nga mibiya kaniya sa Kalbaryo. Mao gani, mga igsuon, nga diri sa ebanghelyo, nganong wala sila kuha? Because actually wala man sila managat. Mibiya lang sila sa ilang kaguol. Siguro sa tunga-tunga sila sa dagat, nagtanga sila, nagmahay, pasaad-saad silang dili nila biyaan si Jesus pero ilang gibiyaan. Kita pod, mga igsuon, human sa tanang gibuhat sa Dios nato, kapila pud ta mibiya niya ug mipili hinuon sa dili maayo. Pero mao ni ang gibuhat sa Ginoo. Wala niya basula ang mga apostoles, "Mga traidor mong dagko." No. Ingon ana ang Ginoo, mga igsuon. Kapila ta makasala, pero kampante ang Ginoo. Wala siya mawad-i og pagsalig og paglaom nato. Kampante siya nga moabot ra gihapon ang panahon nga maghimo ta og maayo. Salamat, Lord. God bless.